Lormel. Ginaingon, gwapa unta, pero sayang lang kay igo ra manggipaangkan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mapadayon pa sa nato sa ibabaw to, Lormel? Kutas na day, eh. Hunong na to, eh. Layo lang sa tag-naabdan. Sige, ikaw, God. Kakapay. Kutasa. Layo na tayo naabot sa atong pag-jogging, day. Niyagitas ibabaw na. Kita na kayong dagat sa layo, oh. Mas sila mag-jogging, uy. Abibin akong mag-jogging po sila. Naibaw na ko kung kinsa imong gipangita. Si Joshua, no? Maogi, day. Ito kayo sa nanguyap ng tawanan ako, eh. Ibog kay ko anak niya, ay. Day, ayaw pa da sa imong gibati, uy. Palikiro ba ka ng tawana? Basin igo lang kang binuangan, anak, kung manguyab na siya nimo. Kagwapan ako. Anya air kong binuangan. Kung magkauyab mi, hagdon din ako siyang minyo, uy. Aron dili na siya mailog pa sa uban. Day, Joanne. Salamat kay gisugot na rin ko ni mo, Day Joan. Hagdon na manggot ko nga napaabot na manguyab ka na ako. Amaw ba? Nakagusto masap ko ni mo, Josh. Kini. Og salamat nga, nagkauyab na kita. Kini, lain na sa din biktima. Abibaya na ako, no, kung si Day Lormel ang imuhang panguyapan. Oh. Kay, daghan man ang nagsulti na ako nga nakagusto ko na kaniya. Ay, siya, gid unta to, pero, wa man ko niya sugta. Pabalikon ko nung kunya kadaghan. Una ko niya sugton. Kapoy si balik-balik pamisita, eh. May, siray nagsayal nga. Daghan kay nagsayal. Salamat, ha? Ha? Salamat kaayo nga, dirigit ka na ako ng uyab. Oo, kadungan kay nakagustom sa kunin mo. Unya, sugot man sa dayan kunin mo. Muna, karong Domingo, mag-date ha? Manuroy tas downtown. Lormel? Mao na, Joshua. Naibaw ko nga, wa kay gusto ni Joanne. Hangyo ko lang nga, ayaw siya kilapti. Maluoy taong ka sa kong amiga nga maghilak lang unya kung mamapdo siya, unya imo lang likayan. Ang tinaon, no? Ikaw montang akong nagustuhan. Pero, saan man, kunin mo sugta. Sugta ko karon be, kay buwagan ako sa Joanne. Kung nakagusto ka pa nako, nituman ka sa gusto nako nga magbalik-balik og pamisita nako. Kung sugton ko nimo, sugot dayon. Ay naman pabalik-balikon, bagi ko nimo kadagan, bamisita nimo. Oo, kung nakagusto ka, sugta rin ko. Pabalik-balikon pa man ko nimo. Basta mo rin gini ako ikasulti nimo. Ikaw ang akong gigugma, ha? Ug dili si Joanne. Salbahe siya. Abi kaya naman kung nailaptag ka na ganyan ako gilikaya. Mao na diha. Giingnan tabaya ka nga ayaw pa da sa iyang ate. Ingon dyan ako dahil ka ko nang yung gigugma. Ang tinuod may pagtanaw baya ko niya. Pero di ko magpa one click lang sad uy. Ug ikaw magpasalamat ka nga wa ka mamabdos. Kay samot ka gyud ka makaluluoy. Naipaw ko dante nga matidud-anon ka diri nako. Pero pasaylo ako ha. Di ta kasugton kay wa ko'y gusto nimo bisag kamay. Sugton lang ta ko nimo re. Bida pakaslam dai tigas labing badali ba. Dili ikaw nga ako nagustuhan, Dante. Kinsa may palarang lalaki nga imo nagustuhan na, Lormel. Kinsa? Unsa? Si Joshua di mo nagustuhan. Unta. Pero, wa man magkatakdo ang among kinaiya. Gusto man siya nga sugton day nako siya. Unya kay ako di makuganan anang sugton day nako siya. May sugutan na niya ay. Unsa ka? Kiro ka nito na. Magbasol kay wag sugton na nimo siya. Iyal ka binuangan anak. Unsa? Nagkauyab sila si Day Joanne og Dante? Ay, lagi ikaw. Og nagsige na sila karon og date og ninyo kayo naruan na na. Buwag na yung pakwan na itong imong amigo. Pastila aning Day Joanne. Pagkadalikid mada sa atiks mga laki.
Puto na gusto sa Dante niya. Uy, ako'y nagustuhan ni Dante. Basta nangyay na ron ka, no? Nakasiguro dyan ko nga buak na yung pakwan ni Juan. Walay nakakita nga nagtakiang siya kay kamay raman sa Dante, God. Katira ba ako sa Dante? Ay, mura na yun ka ng mumho. Ay, mura Sa pati agaw lito, uy. Buso ng iya, ha? Bulan, ganyan mo ginanggaw ang atong istorya ay. Na, ambot lang yung amigaha, basta kay magmahay lagi na si Joanne. Magmahay gid na siya. Dili gid kamahayan na kang Dante. Kato kan Joshua mo ti ang kamahayan. Kay dako kay itong iyo kan Joshua, uy. Ay, kabantay ka atong nagkauyab sila si Joshua. Unya, dihay usa ka adlaw nga nagtakiang silang naglakaw. Kabantay ka. Kabantay ko, anak. Nga naman dito. Matong igayuna nga nabirahan siya, nabirginan siya ni Joshua. Takiang nging agiday. Dako kay kang Joshua. Dako pas imuang bukton. Ikaw lito. Abi na ko, di na ka mabalik kung pamisita na ko, Joshua. Balik pa lagi ka. Kana kay tinuod ko nga naigugman ni mo, day. Sige na, day. Sugtan ako. Si Joanne baya karon naghilak. Kanilaya si Dante humanamaptus. Kay si Dante, way gusto ni Joanne. Pero ako, day. Naigugmagi ko ni mo. Tininood gining ako, O sige, sugton ta ka. Pero, dili ka makahawk ug makagakos nako. Unya ka na makagakos ug makahawk nako kung makasal na ta. Okay? Sige, uyab na ta. Gisugot na ta ka. Pero, way hikapay ha. Pakaslan ta ka sa labing madali nga panahon, day. Pakaslan ka. Kilok ka na. Asawa, day. Lormel. Itong Joshua. Sige, bahala ka diya. Talbana naman ito kasakit. Tapaw. Virgin pa rin yun. Siyempre, virgin. Pagkit na. Kananong pagkit ko nga ang lalaki nga magpakasal na ko mo'y makahilabutan na o makatilaw. Pinamagguan ka, day. Lagi na kahit ang angkon. Magkupo na ko. Uy, Joshua. Imo na. Tay pa sa uwing basik mamatay ko, ana, ha? Paminaw na ko. Di na maarang. Ay, kakapot. Ako bahala. Ako bahala niyo. Dali. Dali mo ako lang hinayon, ha? Kiri. Tay pa sa tay pa uy kasakitan. Ay, mapitin ko. Joshua, diyot lang. Joshua, kayo ay. Halos wa ko nakabangon human nga nalaptan ko ni Joshua. Pero okay ra. Total, kasal naman ni. Lipay kaayo ko. O, naluoy sad ko sa akong amiga at the same time kay namabdo siya nga way amahan. Guwapa unta siya pero igo ramang napaangkan. Bago ito kasama ang kagi ni Lormel, dinhining tulumanon. What's the style? Igo rang napaangkan is style.